Magunsa na lang ang pamilya, unsaon pagbayad sa utang. Dili maka-apply isip driver kay walay lisensya, kay gihol subay sa aksidente nga maoy hinungdan nga gitaktak sa trabaho. Kini ang laing kasinatian na usab sa usa ka driver nga midangop sa Brigada News FM Cebu tungod kay misalig sa brigada, labi na kang Brigada Cebu Station Manager Attorney Jurel Patinio. Siya si Jason Lopez Garcia, kasamtangang nagpuyo sa dakbayan sa Talisay, kanhi driver sa Speed Orbit International Transport and Logistic Corporation nga naglaom nga mahatagan og pagtagad ang iyang problema. Gitug-an ni Garcia, mutangkod og tulo ka mga panghitabo nga disgrasya. Isip siya usa ka driver nga nahitabo sa miaging tuig sa Setyembre 14, Oktubre 21 ug Oktubre 29 nga maoy gibasihan sa kompanya niadtong Disyembre 18, 2024. Gitaktak siya isip driver ug gipapirma siya sa danyo sa aksidente nga moabot ang sumada og 132,000 pesos. Apan magbayad lang siya og 700 pesos matag semana kung kini makapangita na og laing trabaho. Bisan kung dili tinuyuan o disgrasya lang ang panghitabo, matud ni Garcia, andam siya nga mobayad dinhi. Ang nakahatag niya og kalibog karon, unsaon man niya pagbayad sa maong danyos nga gitaktak naman siya sa kanhi kompanya. Diin siya nagdrive, gawas pa niya na maglisod sa pagsugod sa iyang laing panginabuhi isip driver. Gumikan kay wala naman siya masayod kung kinsa ang nagkupot sa iyang lisensya. Human kini gikuha sa nagpailang sakop sa Team Mandawi. Atol niadtong aksidente sa dakbayan sa Mandawi, niadtong tunguran na ang container van sa karsada nga nakapatong sa trailer truck nga gimaniho ni Garcia samtang nagtadlas sa UN Avenue. Kabrigada, ang Brigada Action Center Team ubos sa mandato ni Brigada Cebu Station Manager Attorney Jurel Patinio, dili mamilok sa pagsubay nining gipaabot nga problema sa atong kabrigada. Masaligon nga mahatagan og tukmang pagtagad ang maong isyu, labi ang paghatag og patas nga pagtagad. Ano po, matulungan niyo po ako na may balik sa akin yung lisensya ko po. Salamat po kay attorney, sa inyo po, karalan. Pong brigada po. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.